Ayun mga kabuka, lahi na pong trabaho na mo ron. Ang trabaho na mo ron mga kabuka, tawag og lip pruning. Mag-lip pruning mi. Tanggalan na mga laya, mga dahon ng saging kay daghan mga laya mga kabuka. Tara. Kana kabuka oh. Kana laya. Mo na itanggalo na mo kaniyo. Okay. Yung laya. Kay mudaghan mo na sa mga kabuka og di na siya anamon og kuha. Dalaw ka daw. Muna kita og sigatuka. Ayan si Kamaster mga kabuka. Manggal na yung mga laya nga dahon. Alan. Muna'y magtawag og lip pruning mga kabuka. Tanggalon ang mga dry leaves. Yung mga lasa ta sa sa Bisaya pa, laya nga dahon. Di ba, Col? Oh, virus. Oh, virus, sakit na siya mga kabuka. So kabalik COVID. Oh, kung sa kuan pa na karon, sitwasyon na to ang kuan karon COVID, mudaghan siya og di tambalan. Bawal ko kayo mga kabuka ang kuan. Kay ang atong bunga maapektuhan. Ang bunga sa saging. Para niyo. Niyo. Bawal siya, dapat makuha siya. Kay ayan, sangkol ala no. Ni akong kauban diri karon nga mag pruning. Ya, pruning na pud mi. Kaning kuhaan ang mga laya nga dahon. Tulad na mga kabuka pre ano, laya. Ana. Na daw, daghang mga laya nga dahon sigatuka. Ano? Kaya ani mga kabuka kani. Na. Kuhaon na siya. Okay, mau na mga kabuka. Na. Kinahanglan tanggalan ng mga kuan laya nga dahon. Yan, kusukin mo rin po ni ang kulalan. Oh, okay. Oh, pwedeng suga mga kabuka. Dali ra kayong matulin ba? Andad na mo ni kaysa mga kabuka. Mau ni karaan na mo diri nga trabahante. Si Uncle Alan. Grabe mga kabuka, daghan sigatuka diri. Ako nagsunod ko kay ako'y nagkuan. Ginawahing nako para di mako sa punuan. Kana inani mga kabuka. Okay. Bawal sa maabot sa punuan kay kabunan ng mga kuan, ini kabuno lisod. Kaya sigatuka mga kabuka. Oh, pranis ka mga kabuka. Oh, malaya na siya nga dahon ba. Kailan siyang i-file para di na siya mudaghan. Manakod mo ni mga kabuka, marag virus ba, marag COVID-19. Usag COVID-19 ba, dali kayo sa Tagalog pa manghawa. Kakahawa nga sakit. Di ba, Col? Kahawa nito. Dadami to. Ako nang bahala dyan, Col. COVID sa saging. Sa tao pa mo ni COVID-19. Oo. Sa saging mo ni sigato ka 19. Oo. Okay, umana. Ano mga kabuka oh, kanang mga laya kayo oh. Dapat jud oh. Dapat jud kabuka oh.
Ayan, kini si ang kulalan man ni silingan ra man ni mga kabuka. Sa Garinan. Alan si Spon. Ayan, si Kamaster. Shout out Kamaster. Ayan, atong suportahan yung channel niya, Kamaster. Kamaster Roy Official Vlog. Oh, pwede dali ara mga kabuka. Okay. Tirang dali ang mga kabukang kuan. Pagtanggal. Ayan. Kinahanglan itapok mga kabuka kay parang punuan sa saging dili siya mabutangan og mga dahon. Kay butangan sa mga kabuka dili mabutangan og abono. Sama na mga kabuka oh. Ang puti-puti. Na abono na siya. Abono na sa saging. Limestone. Na ayun mga kabaka, hanggang dito lang yung video ko kasi mahaba-haba na. And thank you for watching mga kabaka. Thank you so much sa pagtanaw nyo sa akong video kahit maiksi lang. And thank you so much. Bye bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.